gamay lang ha kay di ay lain pa gyud nga isyu nga kini ni ang naglambigit ni kanhi Gobernador Gwen Garcia. Ako may nakaluoy gyud mga kaigalaan, medyo naulahin ako inis newspaper. Nakuha na to ning maong report. Mga higala unya nakuha pod ni Inday RB Biloso kining maong report atong Capitol Beat reporter. Unya na report na nasto si Bianan pero wa nako pa ma-discuss. Naula-ulahit na ng tagamay kay sa ako na lang giingon, sige lang umaulahit ta lahi man itong pamaagi sa paghisgot. Naman ta itong way mahigala pod sa discussion, no? So mo kana nga kini ni ang makaunan lang ng newspaper nako usahay. Bisan pa man mga higala og sige lang na report naman nato, no? Usa sa mga issues mahigala kadto bitang audit. Ako may naluoy mga kaigalaan sa mga Sugbuanon nga dunay mga Sugbuanon mga higala nga naunta ang kwarta ha? Ang kwarta nga para sa mga biktima sa bagyo. Gibalibaran mahigalang kanhi Gobernador Gwen Garcia. Straight to the point. So mahinungdan nga nabalik ang kwarta dito sa National Treasury. Sus kini mahigala kuan kay ning issue ha oy. Nakahinumdum ta mahigala kadtong audit. Kabihat tong atong experience December 16 today 2021 ba to indekin? No? Par kagabihan nga experience sa Sugbogod katong roofing nga bagyo. Kusog to sa Liti wa pa ko Cebu ato. Gabihat tong bagyo ha. Unya ikaduha kining audit. Petig kusugan ning audit mahigala. Dunay ako mga kaila dito sa Leyte nga na kanhi sa Cebu. Medyo kusog pag ko ng Yolanda. Pero ang audit murag Yolanda ray. Paghapak manghigala sa hangin, murag mo, ang imong atop mo kagiit good. Unya managhoy ba? Sus pagkagabiha. So daghan manghigala mga nabiktima, daghan mga balay mga kaigalaan nga nangadaot. Ang uban totally damaged. Ang dunay partially damaged o dunay slightly damaged. Puti gabiha tong maong bagyo. Usa sa mga barko ni kindihatog pa sa may nihawas na sa may Nustar dapit oy. Pagkagabiha lagi niya dayon kita dili na to malimtan. Kami mismo diri asa mong Sibianan nag-coverage man mi adto mahigala bida brown out. Apil mig linya dito sa kuan oy. Kana na ang linya pertintaasa sa inyong mo. Inana kapait ang audit dili makalimtan mga higala. Ang subong pamalandongon sa desisyon mahigala ining ato mga leaders, no? Nasubo kong namalandong nga dulaan sa 800 million day. To be exact 712 million nga wa magkasinabot ang NHA, National Housing Authority, nga ila man ang kwarta. Wa magkasinabot mahigala sa Kapitolyo kay gusto ni Gwen nga gusto niya nga ipa-download diri sa amo. Mo may iyang kwan atong klarohon sa niha kay ato ma-interview ron. Ang regional director mahigala sa kini ni ang National Housing Authority. Para maklaro to, regional manager. Kay grabihang kwan ako kinsa may di makalimot atong audit in taon nga ang linya mahigala sa tubig. Kada bang water refilling stations pagkataasa sa linya na lang noon. Ang linya sa gasolinahan puting taasa. Ang linya sa ATM pagbiha makalilisang katong mga bagyo mga sukit tig paminaw. Pagkahuman atong mga bagyo ang pila ka semana gud ta atong linyahay. Nya akong gihimo do sa Sibianan DYHP. Nang hangyo mi og kana na ang gasoline station nga taga taon may og krudo. Kay di man wa may brown out man di man mo andar, dili mi maka-broadcast. May kay gipahangyo mi og usa ka gas station nga taga imi og kanang kuan palit mi krudo ninyo para sa among generator para makapadayon mi pag-broadcast kay public service man ning amo. Nakasabot sila inday kintaon pero primero pwede na mong linya. Lima kag linya ka hasta to mga magpatubil mga higala ilinya mo gabi pagkaugma pas buntag. Jesus Ginoo udtuhan pa. Imo ilinya imo sakinan. Kadtong dunay mga generator sala. Ang uban nanugo na nagdog 15 mo linya. So akong gibuhat ato kanang tubig, ang ako mga staff there di naman malisod man kay namo gitag sa ka mga panginahanglan sa balay. Way tubig sa balay kay paitan na lang gyud taon. So akong gihimo, akong giingnan ang akong usa sa mga patrol sa mo diri nga pick up nga adto mo sa northern part. Dito norte man to dai no nga dunay mga portion dito nga at least dunay wa kay maigo ba. Ni dunay sa water refilling station adto lang mo pamalit og tubig. Kay ari ka mo palit og tubig mga higala. Iniglinya nimo ikaw ugma pagkamat. Kaugma pa nimo makuhang imong tubig.
Nga kinahanglan man ka mo linya, kay di ka mo linya dito. Imo lang ilinya imong galon. Asus, ang imong galon mahigala overtika na sa mga tao nga naay galon. Ang sa maglinya na ako mga reporters nga busy sa midri. So dito, mas dali pa mahinuon magkabo dito sa norte. Pagbalik diri bahin-bahinon ng tubig. O, sige, o sa kagalon imo, duha kagalon, ana. Mo to yung gibuhat pag-udit. Pagkagabiha, eh. Bugas tugo ka gasolina pa dong dito, pabalik. Mas dali pa hinuon kung nasa Mulinya ka dool. Grabe atong experience ato. Unya, doon naman to'y kwarta mahigala kay kanana ang nitabang ba, ang National Housing Authority, nangita sa pamaagi nga, unsaon nga matabangan kadtong mga nabiktima sa bagyo. So doon ay budget. Unya, ang ilang budget mahigala kay kadtong totally damaged. Kaya na limited lagi ilang budget, mo to nga, permiro untan lang ihap, appeal katong totally damaged, doon ay partially damaged, inana. Pero tungod sa limited nga pundo, ang ilang gisiguro katong totally damaged. So, ready ng tao for distribution. Sus, nibabag mahigala si kanhi Gobernador Gwen Garcia. Straight to the point. Pero mas mayo nga atong pasultihon gyud ang kining regional manager. Naunsa tong hitabuan gyud, no? Naunsa hitabuan ano nabalik man ang kwarta dito sa National Treasury nga para naman tato sa Sugbo, para naman tato sa mga biktima sa audit nga mga Sugboanon. Gastulin niya ron si Hermes Jude Hontilo o Hontilo, atong regional manager sa National Housing Authority, atong makauban karong nga buntaga mga kaigalaan aron nga atong mahinabi o mahibaw-an nato mahigala tong kirtibuk ang asoy ni ini mga higala. Pero kini baya wa ba tuyo aday kuno niya day nga mahisgutan ni doon sa activities unya ang ilang activities mo ilang gi-promote nya kining media pagpangutana na triggered by a question coming from the media actually. So kini si regional manager Hontilio wa kuno plano anang ana oy nga ma-expose ning butanga. So accidentally na-expose tungod sa question triggered by the media. Sakto ba kani akong pangutan-on sa kadali si kining regional manager Hermes Jude Hontilio dastong linya ron. Lahat ng tanong, straight to the point. Sir Hermes Jude Hontilio, mayong buntag sir, live taron sa DYHP, RMN Cebu o sa IFM. Good morning sir. Rafael, may buntag sa tanan natong naminaw. Pwede ra ko nimo tawgog Jude Attorney Rafael aron dali ra. Okay, sige Sir Jude. May buntag nimo Sir Jude. Sir, unsa to inyong activities ani gani nga wa man kay plano unta aning mahisgutan pero na trigger magod sa media mamay kun hibaw-an. Unsa man tong activities ninyo unta to? Pagpermiro ani? Actually maunta na akong i-sulti, imo na mag-isulti nga. Ang highlight atong adlaw mao among people's caravan. Activity ni nga gi-organize isip paningguha sa among general manager Joe Bentay nga magkigsabot-sabot sa mga ahensya sa mga gobyerno para although para rin sa atong mga beneficiaries ang among target anang adlaw is 1,500. Kaloy sa Ginoo naabot yung 1,500 pero imposible tagay ko sa time nga mo pasalamat sa kooperasyon sa tanang ahensya 31 ni kahensya Attorney Rafael. Unya imposible to way kooperasyon nga contribute sa duha ka LGUs. Salamat ko ni Mayor Jonky Wano o Mayor Nestor Archibal. Wa ko kapakita gali ni Mayor Jonky ang among tao among gisugo nga makig-coordinate ngadto bato sa walay atras-atras ni commit siya sa Mandawi Sports Complex. At the same time si Mayor pod Archibal ni hatag pod ang mga logistics. Mga logistics nga pagkaon, bus, transportation, pero ang kaning mga 31 ka ahensya daghan pod kayo nag-contribute. Dili siguro nako manganlan tanan kay iba ko precious kayong time sa air. Pero pasalamat ko nila. Pasalamat ko sa 31 ka ahensya. Di sana ko matagsa-tagsa mga regional directors. Salamat ninyong tanan sa pag contribute. In terms of example lang, kaning DSWD nanghatag sila kanang assistance in terms of AX. Pero dili tanan. Pero more or less 700 ka tao nakadawat sa mga isang simple nga mga IEC materials sa ato mga ahensya.
sa DNR, sa DICT, of course, sa atong sister agency nga Pag-ibig dito po, ug daghan kayong kana. So sa ato pa, kuha ni siya, mga private. sa ato pa katong activity, People's Caravan to, spearheaded by your office, NHA, and with the cooperation sa 31 ka mga government agencies, no? Yes, Attorney Rupel. So, Para po sa mong mga Beneficiaries. NHA beneficiaries, meaning katong naman tayo mga housing agents, housing projects sa Cebu City ug Mandawi City. So nag-pick me ato nila para mo adto ngadto sa Caravan sa Mandawi City. So ang maong Caravan dito giheld sa Mandawi Sports Complex. Yes, Attorney. So apil na to mga beneficiaries sa Cebu City o sa Mandawi City. Yes, Attorney. Okay. Unsa kadlaw ganito, sir? That was Thursday, the whole day of Thursday. Oh, okay. So mo to nya paghuman ani, mao gini ang highlights unta nga Mao tay highlights unta lipay kay ko nga ang media. Lipay kay ko kay ang interview no ta nila among assistant general manager si Alvin Feliciano, pero ingon man siya ikaliatubang jud sa media kay basin ng mga concerns local ba, so wati ba kubag. So mo to nga ang imong mga pamahayag about aning maong activities unsaon ta man na trigger sa question sa media unintentionally because of the question coming from the media, so na-trigger ka nat dito bag lang ka kay do may pangutana sa media. Di po ko kakuan sa media kay basin po diha ang media kay gato po sila nga ihap to. Posible po. Nihatag po big assistance ba. Pero the main event was the People's Caravan. So napangutan naman kini mahitungod sa audit mo tong imong gitubag nga dunay kwarta di ay nga intended for the audit victims dinhi sa Cebu nga na-revert dito sa National Treasury. Actually, the first question was, Sir, di ba nanghatag mo audit sa Mandawi City, Cebu City, kumusta naman? Nahuman na ba? So ako gingan, fortunately nahuman yun after a year or two. So, ang follow-up question was, Moto, nganong wala man mo sa probinsya, something like that. Sumoto na explain nimo. So ato klarohon na kay wala kay intention nya unsa ni because ang activity, ang highlights mao man tong Caravan, People's Caravan ninyo, unya tungod lagi kay nangutana in fact dili man ikaw supposedly may matubang sa media but you were told nga ikaw lay matubang. Yes. Sumoto nga and last year ako gibasa na rin katong mga dokumento. Pag negotiation aning probinsya o NHA, I was not here. I was assigned in Iloilo. Pero pag sugod yun sa audit, ako pa. So nung sa mahitabo, siyempre kay gipangutana ka sa media ni Igor sa kanito bag taon nga pag-ingon nga mo na niya dunay follow up nganong sa probinsya wa man. So unsa may hitabo din sir, dunay na lista ninyo nga mga beneficiaries unta sa province based on the list po gikan sa unsa man confirm ninyo ni kini mga data nga inyo nakuha sa gidaghanon sa mga beneficiaries? Yes, wa man gyud tay laing basihanan labi na sa mga kalamidad. DSWD gyud na og DROMIC og sa OCD in the RMC nga mga listing. During the audit, after the aftermath of audit, ang gitahasan of course ang gitahasan og hatag og housing assistance is the shelter cluster. Shelter cluster meaning kato mga departamento nga under sa Department of Human Settlements and Urban Development. Usa na ang NHA. So ang head ato kay kalamidad man OCD. Okay. So ngadto gasabot-sabot na kung i-endorse na nato pilay kinahanglan natong pundo para sa mga apektado nga mga areas. So, nihatag-tag based on the listing, na may listing kung pili apektado sa Cebu City, Mandawi City, mo to igi basihan sa pundo nga ihatag kada local government unit nga apektado. So for Cebu City, nihatag man tag pila to, I cannot remember the exact beneficiary, 60,000 more or less. So mo to multiply by 10,000, mo to pa-approve sa national government para ma-release.
Kaya sayang mo guys, sir, 712 million to be exact, if I'm not mistaken. 712 million nga supposedly para na unta sa mga subuanon, nga mga beneficiaries, pero wa mahatag, nabalik sa National Treasury. Kuan mo gud palisiya man gud sa national government nga kung nay dili magamit, ibalik yun. Yeah, ibalik yun. It's part of fiscal rules and budget utilization rules. Nabalik siya. Unsa may hitabo sir nganong nabalik man nga doon naman kay kanana ang 712 million. Could you just imagine that? Kadako ng kwarta 712 million nga para sa mga beneficiaries. Unsa may hitabo ay nganong nabalik man? Ngano man nga wa mo makasinabot sa province of Cebu? Unsa may hitabo sir? Moto ang akong sakto man pod, I've read mga media outlets sa kutubag sa factual ra man gyud akong gitubag pod. Factual lang. Ang ato lang sir nga. Ang ato honest lang ta sa kwan. Province sakto ba pod mao man gyud tay rason kay ang rason is natay palisiya on how to distribute sa 10,000. Ang palisiya mo ning number 77,000 nga 10,000 pesos each. Sa totally damaged na 71,000 victims, no? 77,228 families. Okay. So ang kana nga data nakuha ninyo gikan sa OCD o sa DSWD. Mao ginay dokumento nga gibasihan sa pundo. Okay. So mao na kadtong tagaan ang katong mga totally damaged tungod kay limited naman po ang pundo, so ang katong totally damaged may tagaan og 10,000 pesos kada usa. Exactly. Okay. But ang permiro unta nga plano kung mahimong matagaan ang tanan, maayo unta, but because ang pundo limited man, so inyong gilimit lang kadtong nalista sa mga LGUs, nalista sa DSWD, nalista sa OCD nga totally damaged nga balay mao ihatagan og 10,000. Nakita po siguro na sa shelter cluster di adto nga dili ra NHA ang makatabang. Napoy LGU, napoy DSWD, although it's not shelter related, pero I mean kung partially damaged ka, pwede mo ka matabangan sa ubang ahensya. Oo. Sir, klarohon na to sir ha kay kanang ay kabala ka sir. Honest lang ta sa unsay tubag nato unsa gikon ay kabala ka nang kwan. Importante lang nga total na may Ginoo nagtan-aw. Kung unsa gyud ang atong tinuod gyud hitabo ba? Ay lang kahadlok kung kisay mabangga nato ani. Now, kinin iya. I would not expound nga beyond the facts. Si facts lang. So ngano man nga kinahanglan pa man gyud mo coordinate ni kanhi Gobernador Gwen Garcia? Ako bitaw nang gitan-aw sa mong palisiya. Amo nang gitan-aw sa mong palisiya. Maka-implement ba mi nga kamera? Wa man sa gibutang adto nga mo coordinate mi sa LGU. Pero sa magnitude bangod nga 77,000, imposible sa among strength dinhi sa opisina nga more or less 60 rami ka buok. Lisod or near impossible nga mo di mi mangayog tabang sa LGUs. Kay amot makita na siguro na sa katong among pag-distribute sa Cebu City, Mandaue City. Nagpaluyog yun na mo sa among pagkaon, sa among kung Antonis Island, sa among transpo, is kuan yun, ang LGU yun. Pero atong laruhon kay cooperative ninyo ang LGU sa Karkar o ang LGU sa kining Naga, courtesy ni Mayor Chong o ni Mayor Balsinas, kisabay mayor sa Karkar at the time. Balsinas, no? Na-distribute ninyo ang Karkar o ang Naga, sir. Correct ba ko, sir? That was before sa akong istorya niya nga kuan. That was before the namagutoy memorandum nga memorandum nga dili na ta ka programa mga national agencies. Nato resolution. Okay, sige sir. Kay ang hitabo ani nga ni coordinate mo ni kanhi Gobernador Gwen Garcia wa magkasnabot kay gusto ni Gwen nga ipa-download sa Capitol, ipa-download sa provincial government ang kwarta ninyo. Kay sila na mo distribute. Sakto ba? Sakto na. Pero that was later na. Ni istoryan ko katong Naga o Karkar. Okay. So katong Naga o Karkar, that was way back in 2022 man siguro. Na available na ang pundo.
Kiingnan nami sa among management guys. Sugod na lang mo. So niritso mi sa Karkar ug Naga. But So, that's not sa portion sa ilang number. Dili pa to tanan. Kuan lang to. Initial release na to sa 10,000. Okay. So nahatag ninyo ang sa Karkar ug sa Naga ni coordinate sa LGU, but ang Karkar ug Naga, ang ilang mga mayor maayo ra man ikasnabot nga ihatag ninyo, but ang among policy sa NHA, considering nga amo ning kwarta sa NHA, kami may masunod. Insugot ang mga mayor mo nang okay ra. Actually, kami mo yung nag-distribute ato. Nagpatabang lagi mi sa Karkar ug Naga. Okay, so at least okay ra ang distribution. Kay kana na ang inyong palisiya, kamo nag-distribute, okay ra man sila. Okay, wala man mo ingon ang Karkar ug Naga, ambil lang na inyong kwarta, download nila namo, kay kami na ibahala, wala mo ingon. Wala po. So ato klaro na, pag abot sa Kapitolyo, ilang kadlok, sa may tinuod yun, honest lang kita. Abot sa Kapitolyo, gusto ni Gwen nga ipa-download sa Provincial Capitol kay sila na mo distribute. Mo na ako nakuha nga report. Na naman kwarta. So we have to begin distribution ng kanang kuha na yun, so good na yun. So, nananghid mi sa probinsya nga musugod na mi. But, maulig ito, naman to'y resolution nga dili ta ka-implement og programa. Kung way approval ang Cebu ang probinsya. Okay. So mo to ni coordinate mo. But that was basically the reason nga nung niduol mi sa province. So okay, pwede man gyud mi mo dito sa mga munisipyo. Kaya sa Lapu-Lapu, nga dili man under sa province sa Lapu-Lapu, kay highly urbanized city, ni coordinate po dayon sa mayor dito na distribute ang inyong mga hinabang para sa Lapu-Lapu. Correct ba, sir? No, na to ni. Oo. Ang sa probinsya, wala magkasnabot sa duha ka rason. Number one, gusto ipa-download ni Gwen ang inyong kwarta sa NHA ngadto sa Provincial Capitol. Mo na yung number one, di ba? Yes, oo. Kung request ni sa probinsya ni Adto, i-download kay una, ako naman nang kuan sa media interview, kay na discrepancy. Kaya nga mong lista nga 77,000, ang lista sa Kapitolyo is 400,000 kapin. Naman to. 418,409 families. Versus ours nga, 77,228. Atong iklaro sila kay kana na ang although kuan ng imo, pero ang sa newspaper mga nanggawas o kamo na kuang report 71,000 victims. Mao ni ang kuan nya, mao na nga 712 million ang inyong budget nga ihatag na unta. Siguro ang discrepancy kay tungod na namin nahatag sa probinsya ni Adto after yun sa Odette, namin nahatag sa probinsya ni Adto na 20 million. So, siguro ang diferensya. Oo. So, motong wa magkasnabot kay ang inyong palisiya, ang inyong palisiya mo inyong sundon, kay kwarta ko na sa NHA. Apan gusto ni Gwen, nga siya mo ay masunod. Palisi nga, gibuhat sa shelter cluster o sa among management. So, unsa man kalakiha, sir? Kung mo distribute standard man na sa gobyerno, kung mo distribute nga watay basis, or so kuha sa basis, eventually makuha kita. Bitaw. Oo. So, kinini ang number one, ipa-download sa Provincial Capitol kay sila mo distribute, dili magsilbi sa inyong policy, dili mo run counter siya sa policy sa NHA. Ikaduha, exactly. Ikaduha, dunay problema dunay discrepancy sa figures. Kaya inyong figure is 71,000 victims katong totally damaged. But sa province, gusto nila appeal ang katong partially damaged, slightly damaged, mo nang abot og 400,000 ang ilang figure. Mo na ilang gipasabot na mo. Pero ang inyo, base ito sa, dili to ingon nga mata-mata to. Kaya gikan man to sa OCD o sa DSWD. Yes, attorney. Okay. So, kinini ang, unsa may mong reaksyon? Ingon magod si kanhi Governor Gwen Garcia nga, gusto siya nga siya mo distribute, kay kung kamo kuno mo distribute, matod pa, wa man kuno mailhin, magpagwapo pa magyukuno mo. Ang inyo kuno pagwapo lang kuno dito. Unsa imong reaksyon na, sir? Iya rason ng opinion. I mean, serbisyo raman ni ato. Bitaw. Trabaho raman ni. Foot soldier raman ta. Yeah. Ikaduha, ingon siya nga kanana ang pili-pili man kuno inyo. Ang lahi kuno siya may mo distribute. Mo na ang gusto siya nga
ipa-download niya kay sanay bahala kay kung kamo kuno dunay mga LGUs nga inyong ga-identify nga dili kuno necessarily the hardest hit areas sa audit. Sa imong reaksyon na. Kana wala nami ang among pag-distribute sa 70,000 more or less. What's with the basis nga may gihatag nga pundo namo. So lisod kayo nga i-accuse mo nga pili-pili mo because there is a data coming from the OCD and from the DSWD. And that was the basis. Attorney Ropel. Oo. Man may interest pugkod o kuan. Pili-pili mi. Bitaw. Wa mo interest nga kuan nganong pili-pili man. Ikaw may gipasangin lang nga dili. Kami may mo distribute sa province. Ayaw ng NHA may mo distribute kay pili-pili sila ang katong dili kuno hardest hit area mo kuno inyong tagaan. If it was congruent sa among policy nga naay option, so why not? Surely NHC will approve it. Pero wala sa palisiya gid nga pwede ma-download aron ang LGU mo distribute. So may supaki sa inyong palisiya nga gusto ni Gwen ambi ninyong kwarta i-download sa provincial capital kay kami na distribute dili pwede sa inyong palisi na. Wa sa mong palisi. Siguro pag craft sa palisiya kung nakita na sa mga original yun nga nagbuhat yun nga pwede it's an option kay it's a consistent option man yun nga usay ang gobyerno mo download sa LGU pero for this one wala tay option correct so kanang dili nyo sa nga kuan dili mi mo download diha kay dili man mao sa among policy ikaduha inyo mo gunang kwarta sa NHA dapat kamo gi mo distribute kami gitugyanan attorney sa OCD yun na gali nga ipos nga pundo. Mo na atong klarohon lang ha nga kinini ang wala mo dili matamata ning inyo. In fairness ninyo ba kay gipasangin man mo nga dili mangod gusto mo sa ni Gwen nga mo distribute kaysa kuno nahibaw. Kamo kuno igor mo pagwapo. Ikaduha, kamo kuno nagpili-pili lang mo og mga kisay tagaan nga mga LGUs. Pero itong klarohon nga dili ni pili-pili because ang data gikan man sa DSWD o gikan sa OCD. Ang resolution sa pag-approve sa number o pundo naka-state yun ang LGU o ang number. Mao gyud. So kuan gyud. So kani Sir Huntilio na kuan naman na mao man ginay policy in town nga wala magamit ang kwarta na balik dito sa National Treasury. Sayang kayo imbes kay dunay 71,000 ka mga Cebuanos nga maka benefits wa na hinuon tungod kay gibalibaran man ni Gwen hinuon unsa may pamaagya ni karon pwede pa ba ni nga maka-request si Pambari 4 nga palihog in taon atong ibalik to kay ron nga matagaan in taon ni atong mga igsuon nga nabiktima sa audit. Mao ginay katong pangutana nga after nako na ingon sa media mao ginay ilang concern pwede ba maka-request of course pwede maka-request pero ang na-approval depende na sa management or sa DBM or sa National Treasury. So mo ni ang nahitabo in town no kay at least maklaro nako sir nga duha ka mga dagkong rason ngano nga wa madayon to ang maong distribution na balik niya ang kwartas national government tungod kay number 1 gusto ni Gwen nga iyang ipa-download dito sa Kapitolyo kay siya na bahala pag-distribute wa na mo ilabot in NHA but dili man siya may policy sa NHA it will run counter to the policy of NHA that's why you did not agree ni Anang Dapita. Correct sir no mo ni number 1. Number 2 wala magka sinabot because there was a discrepancy sa mga figures nga nakuha ninyo coming from the DSWD and OCD o sa figure ni Gwen. Yes, lahi. Okay. Wala ko na mga pangutana sir, gawas ko doon na pagkaidugang mga informasyon nga ikahatag na mo. Wala rin yun. Comment lang na sa media mo good. Nako'y nabasahan nga ni criticize me. I mean, wala. During that time, nirespeto rami kung sa'y desisyon sa Kapitolyo ni Adto. Ikaduha sir, tuklarohon na nga, kining imong pagkuan ba? Imong pag-sultian ni dili gyud ni ingong tumong nimo. In fact, dili man mo ikaw matubang sa media, but ikaw may gipatubang lang. Kisa to imo atubang unta supposedly sir? Among Assistant General Manager. Kinsa man to? Alvin Feliciano. Siya unta to. Ang highest official sa NHA nga ni Tambong. Okay. But ikaw may giinan nga ikaw lay atubang sa media mo to ikaw may nakatubang. Oo. Nya pag atubang sa media,
Oo. O kung media na gyud matubang nimo bisag unsa lay pangutana, so ikaw po na lipo-lipo po kag panubag in taon sa mga pangutana. That was the best information I could give them. I was very so ato karohon nga dili ni dili ni intentional kay mura magud kag ikaw pa hinoy gidaot but ang mga tao kasabot man tas credibility nimo nga maayo man ang imong credibility unya di man po ka politiko nga ikaw may dunay interest ana no. So klarohon ta lang ni nga during sa press con or during ni sa ambush interview ning gihimo sa media no. It was not an ambush. Schedule yun to. Namalhin mo nga to sa tubangan para for the media. Okay, so it was a scheduled press conference with the media at the time. After sa in the middle of the conference kay ninaog na lang ko sa stage kay gipatawag ko ni Mayor Jungki. Ngadto sa iyang opisina. Oo. So ang question was in between sa tawag ug sa kwan. So walay taon no kay nidako ang issue sir ba nidako ang issue kasabot mi no nga ang inyang highlights unta katong People's Caravan but tungod dagis media nga nangutana which is sakto sad tong pangutanahan sa media sakto sad imong tubag. Of course sakto man imong tubag sir. Di sakto man sa mga pangutana. I understand your questions. Nidako lang ni tungod kay naigo na may naigo. Sige sir. Salamat kay sir paghatag panahon namo sa DYHP ug IFM. Salamat Attorney Rufil. May buntag. Mayong buntag, sir. Lahat ng tanong. RMN Exclusive. Straight to the point. So nakaroon to ha? Inanak ka way batasan. Inanak ka hanggaw. Ha? Kadto mga higalang administrasyon ni kanhi Gobernador Gwen Garcia. Straight to the point. Pasinginlan pa niya yung taon si Huntilio dahil nga sila may kuhan kay magpagwapo dito, di man na politiko si Huntilio. Ngano magpagwapo man di man na politiko. Nya mamili-pili ko no kay alay pili-pili nila. My God. Ang OCD ug ang DSWD na nga lista. Pagkakuna lang yun. Sus Ginoo ko. Wag ay makapagkabut-but na lang yun. Straight to the point. Mga kaigsunan, sakit bang paminahon? Sakita gito eh. Tinuray lang, ako masakitan ko may gala 71,000 Cebuanos. Na-deprive sila. Na-deprive sila. Tungod ni Gwen, sa iyang desisyon. Jesus Christ. Grabihang. Mana ko ipaklaro ni Sir Hermes Jude Huntilo, ang atong regional manager sa National Housing Authority. Ipaklaro na ko na. Pinakabok biktima sa audit. May nga lang tato, 71,000. Mo nang ang kantidad mahigala sa nabalik nito, 712 million. Gibalibara ni Gwen, basta kay niyang gusto nga dili matuman ang iya day. Dili, bahala mga kinsay masakripisyo, kay siya gi masunod. Salbahis gid ako tong iyang administrasyon ni Gwen Garcia. Straight to the point. Tama, kanalang daan ng iyang kanalang daang BRT? Unsa ka, dili pa lang gitaon di may balikason? Apil siya og groundbreaking. Gibutang mga higala ang BRT diha sa atubangan sa Kapitolyo ang terminal. Wa ginya badlunga. Igo-igo na human. Abot sa iyang gikasukan bisag ni gasto nag 30 million. Bahala na. Basta ang iyang gusto may matuman. Abungkag oy. Jesus Ginoo ko. Jesus. Pila naman taon to ka mga pobre ang makakaon unta niya ng 30 million. Yan nakakon ba? Ato ni hukasan siya sa iyang maskara. Kaya maraman mo dag, inig-istorya mo rabag. Iya mga trolls, mingon na yun nga, Pam is worse than Gwen. Kanang mga linyahan, mga trolls mo na. Ha? Yan na pa mahigala mo. Kuan, the best governor. Kanang pa, Byron ka sa Wiwi o Popo, mga na best governor ninyo. Kaya ako lang nangyagi katawa-katawa ha, pero sakit ba ya? Sakit nga paminahon. Tiya mo na mahigalag 71,000 Cebuanos. Tag-10,000 kada usaday, may nalang kadako ng kwartaha. Para sa mga pobre. Kaya katong mga balay nga totally damaged, katong mga balay bitaw labi pag made of light materials. Hapay gyud panahon sa audit. So sila mao inalista, ang NHA igo lang mahigalan ni kuha pod og data gikan sa Office of the Civil Defense
gikan sa DSWD. Nga gikuha po nila sa LGU. Katong yung mga kun ba, mga nang lista dito ang LGU. So way sa ang NHA kay ilang data gikan man ang siguin day kay mas daghan mang iya day kay gusto man ipa-appeal niya katotoang partially o katotoang slightly damaged o katong uban nga iyang gustong hatagan. Yang NHA kay nga man NHA nga tungod na sa limited nga pundo ato na siguroon ang katong totally damaged yun. Lo sa mga giluoy. Wa mga higala mahatag kay gusto ni Gwen nga ipa-download gyud sa Kapitolyo. Iyari ng kwarta i-download na mo. Kuyawang batasana oy. Straight to the point. Kuyawang batasana ini download ato mga higala dili man mo haom sa policy sa NHA dili wala sa busugot dili pwede. Isa may mobida na to. I-download amin na diri. Siya na yung hatag. Siya na yung hatag. Awa na. Nawa na spasing mga higala ng NHA. Straight to the point. Inana ka sus Ginoo ko. Straight to the point. Karabang, kuan ba? Politiko lagi gyud mga higalang mo ipal ba? Ha? Pagkagrabing batasana. Bahala na lang, iya na lang mahigala. Bahala ng kwarta diha. Kuan ba sa iya may masunod di kani mo musunod ako bahala. Mo na iya mahigala. Ya kini taon suko kasi ang huntilo. Huntilo to nanagana mahigala ng tubag kay kadto yang pagtubag sa media magod printed by the newspapers na. Dili to baya, wa bay tuyuan ni huntilo nga. Kinsa man sa huntilo, kanang huntilo migalan yawa. Atong interviewon ako kana ayag hadlok. Sulti lang tinuod. Nagana taog sulti migala against niya atong kanhi gobernador. Straight to the point. O saon taman kining activity ba? Activity nila dito nga People's Caravan. Pag human gud ana, do na schedule press kung dili pa magani siya di ay may supposedly manubag sa media. Siya may ginay kali tubang sa media. So siya may nanubag. Nya once matubang na kas media god kini ang media may gala pangutana ana nga wa dito wa diri gud na ni store. So dunay nang utana nga sir katong pangutana very pintok tong pangutana address to the NHA gito day. Kumusta man inyong distribution sa audit? Nindot to nga question ba ya? Ni gipalo upan pagpangutana ngano lagi sa province ngano man matagay ang uban, ha? Ikaw na pud taon ni tubag si Untilo. Mao din na say tinuod nga nahitabo mga higala na balik ang kwartas National Treasury. Kay ngano, di man masugot si Gwen nga ihatag ang kwarta basta dili iagi niya gyud. Adto magili pa download sa Kapitolyo. Ha? Sus Ginoo ko. So imong gihikawan ang 71,000 audit victims tungod sa imong kalaki kay kinis Gwen god siya gi masunod permi kay sa may nagtuo man siya nga siya gi bright tanan. Ha? Ole kung gingon og magisgot kag doktor nga kwan, COVID ay sus, siya pinaka-bright. Mayon sa tuob gyud dili nang kwan ha, tuob na nga to. O maghisgot o mga isgutanan sa medicine, siya bright pas doktor. O maghisgot mahigalag, hisgutanan sa African swine fever sa mga baboy. Nga ni IASF, adili mo insist sa kulira ra gina. Why kwan? Asos, siya may masunod kulira mo. Adlok sa taon taga di kay do nagi sa gipangkihang taga Department of Agriculture. Ningon ang DSF ang among findings. Asuko, Gwen. Di mo mutuman ako nga kulira ang akong findings. Ikihan niya og economic sabotage. Nana ka salbahis ang iyang administrasyon ni Gwen Garcia. Ha? Di pa lang taon di mabalikason ko man di pa ni on the air. Ilaman ka mga taga-bae ang iyang gipangkiha. Kiha niya. O maghisgot kag hisgutanan sa engineering, labaw pa sa engineer. O maghisgot kag hisgutanan sa balaod, labaw pa sa abogado. Mayroon ba mo bali-balik istorya nga kuno ang kanang NHA mo pagwapo? Sa may magpolitiko na sa Huntilo? Kisa may mo pagwapo ka naman mga politiko, mga ipal. Sila nagsunod na sila unsay lagda sa NHA. Nagsunod na sila unsa mga higalay number, unsay figure nga gihatag sa DSWD. Muna yung problema ini mga ipal, kay gusto na mo kuha pas credit, inikuha itong kwarta sa NHA, download sa Capitol, siya na mo distribute nito, na ilabot NHA in town day. Magkaigon itong mga tawag kang Gwini. Talawag ko ng special education funds day. Wa magamit ang 1 billion. Wa gini ipatukod og building. Mga classroom sa mga bata. Wa gyud.
Di pa katug lang niyang kwarta niya, nagkuha na sa mahigalag pundo para sa mga notebook nga naiyang naong dako. Ha? Unya, taon po ng mga bata, nakaingon po taon itong mga ginikan ito. Lano, kanindot day no? Nga ka na ang nanghatag og notebook siguin nga naiyang naong. Wasa kasabot nga kanang kwarta hagikan taon sa real property tax. Buhis na sa mga tao na. Iyang gisiguro nga kanang notebook nga naiyang naong. Di na noong ganahamto ng mga bata. Na ay 1 billion diha, pero wa niya gamita may galadaghang mga classrooms ang daghang classrooms ang mga buslot, daghang classrooms ang mga bata nagbunsisok sa probinsya. Wa niya ko na ang iyang gigastuhan kanang notebook nga na iyang dagway. Pagkawa na lang gyud. Nya karon kasi pasingin lang nimong ipal. Ha? Pakauaw ka lang in taon oy. Sus Ginoo ko, di pantaon di magyong. Mo ni nahitabo mga kaigsunan. No? Nga duha ka mga dagkong rason. Number 1, iyang ipa-download ngadto sa Kapitol. Og ma-download to sa Kapitol wa na. Mawas passing ang NHA day. May nga mo to si Gwen may nanghatag na. Kay to naman, na-download naman baga agad oy. Bagaan ni mo Gwen, bagaan ni mo Gwen. Baga ka og style. Ako nasakitan ko ani nga ang mga pobre mga kaigalaan nagubaan sila mga balay. Wa na nahikawan sila. Kay gipalabi niya bahala na to mga dili gani mo kuan di sa masugot gyud. Sa man ikaw mo inahan sa probinsya day. Na kay Solomonic decision ba? Mao ni ang NHA sige. Hatag ninyo. Ang katong uban nga kuan og dunay kwartang probinsya, katong partially damage og may nalanday ba? Ano dayo? Katong totally damage NHA may mohatag. Mugahin tag kwarta sa probinsya katong partially damage o katong slightly damage sa probinsya may mohatag. Ano ba? Unsang pagkakwintahan niya oy? Nya magpatuo nga siya bright. Anya sa imong ka bright Gwen, naunsa man ang mga bugas man daw nabaho man. Naunsa ko niya kalaki. Namalit og bugas sa Kapitolyo. Ipabaligya mahigala. Unsa man kisa may mo palit sa bugas, daan pa mahigala nga NFA nga bugas. Bubarato-barato lonta kay 20 ang kilos. Nya unsa unta man nga gilimit man ang mo palit. Ang mga beneficiaries limited na sad kinsay mga beneficiaries, kinsay makapalit. Ang problema ron ang makapalit, ta 2 ka kilo naman to day. 2 ka kilo makapalit ka 20 bugas. Unsao man nimo na ang palit na lang kasi mong silingan, mas maayo na lang kay kanang 20 i-limit kag 2 ka kilos. Mobalik na pud ka sunod kay nahurot another 2 ka kilos. Ang pliti nimo mas mahal pa mahinuon. Mo biyahe pa ka. Oh? Pero siya mo'y pasultiyon, siya mo'y way makalupig sa iyang ka bright. Tungod sa iyang ka bright, ang magwiwi o magpupo iyang pabayron. Kini mang higala kami sa DYHP. Napa siya QR code ha, ato pa nang isgutan na iyang QR code. Gusto niya ipa-download sa Kapitolyo, siya na yung muhatag. Kay gusto niya may gala nga kadto pong mga naman sa mga QR code ay. Unsa may reklamo sa QR code? Kadto mga beneficiary sa dagan tog card ay nya naay QR code dito. Kay iya magong giingon nga kana kuno og ihatag nga cash. Ipamalit kuno og kanang bisag unsa na lang. Mo nang do na say ipanghatag nga card dito. Nga aron nga mo katong card po di po to. Ang problema ko na di mo magamit manghigalahay mo ng cash good kay ikaw nga beneficiary. Ikaw may nakasabot unsay pinaka grabing panginahanglan nimo at that time crisis good. Ikaw may nakasabot. Naitindahan sa mo silingan ng inahanglan ng kagbugas kaon man tiyan man mo may problema. Na mapalit nimo. Ang iya day kay katumang card niya nga na QR code. Modto kasilingan di man dawaton kay di man partners Kapitol. Daghang kong reklamo na dawat ang hanga si Gwen na sa panghatag niya nga hinabang kunuhay. Kining dasig card ba to dahil sa ingan aning kuana? Mubiyahe pa man ka.
Pila may mahatag nimo ibutang tatagaan kas Kapitulo 2000. Gikan ka dito sa tumoy-tumoy may galasambuan. Wa man mga higalay mga tindahan nga partner sa Kapitol. Moari pa ka Cebu City. Kaya ba na ang biyahe ni mo ni Store? Pagkagabiha eh. Kanya sa iyang pagtuo sa Bright. Ay! Kaya ako lang nag-agi katawa-katawa ha. Bidang lisurang kinaiyaha mga sukitig paminaw ha. Dasig sugbo card. Ang problema ndako, number 1, kato beneficiary. O kwarta pa na mapalit niya nas dool. Di man kato mang card so mangita ka og store nga partners Kapitol. Ang problema ron mamiliti pa man ka. Upliti pa man ka. Madto ka sa siling sa lungsod, nagtaga baryo ka ngadto kag lungsod, wa man dito. Nasuroy ni mo dito wa may tindahan di man may partners Kapitol. So mo biyahe ka sa area nga dunay partner. Asa man ka mangita SM supermarket? Asa man ka mangita na mga Save More? Wa man na dito sa ubang mga lungsod. So mo biyahe kag layo, gitagaan ka lisod ng mga tao. Ha? Kay dasig sugbukad mo niyang gusto, ha? Ngadto sa mga partners Kapitol. Inig-adto ang beneficiary na kaplite pa. Padong dito. Ikaduha, ang kaning partner nga mga stores in Lekin, laing reklamo nila. Pag abot nito, ang tao in town, gikan sa labi pagikan kas Bantayan Island, tabok lang gikan diri. Tungod lang mo dasig card. Or gikan ka Sambuan. Kasi pinatumoy-tumoy dito. Santander, Sambuan. Kasi kinatumian. Sa South. Sambuan. O, biyahe kag asa ka mangitag partners na partner stores Kapitol. Pag biyahe nimo nakaplite pa ka, pag abot nimo gibalibaran makamingong partner store nga di lang sa imo hatag kay wa pa man mo bayad ang Kapitol na mo. Ay! Paita ni store. Aming wa pa man unya labi pag nigabot dito na. Wa na may stocks na hotdan. Ay! Paita ng hitabua in taon mga sukid ti paminaw. Ha? Unya na ay mga tindahan sa una limitahan nila ang gidaghanon pod sa mga beneficiary per day. Mani kalainan, ang yam gud kay kaminos mo gud sa mga beneficiaries day. Mingon sagod nga dasig card kuno kay aron nga mapalit sa mo nimo na. Kay kung dili kuno actually naman po'y punto gamay sguin actually kay ang uban ana ipalit ilimnon ipalit og ana sa punto gamay. Pero ayaw kuha ikabuot ang mga tao eh. Ayaw kuha ikabuot ang mga tao. Ha? O bingon ka mahigala og by way of percentage mga sukid tig paminaw bida. Pila man kabuok ang matawag nato ana nga irresponsable sa ilang finances o pila kabuok ang responsable. Nganong maamong man ang mga responsable sa mga irresponsable. Basta iya lagi gusto nga mo matuman mga sukid tig paminaw por bida. Ha? Unya kinini ang kana na ang usahay gani mahigalang mahitabo ana. Parihara ko na mahigala og kana day na magta-experience ani day. Kami sa DYHP na may experience ani. Pagpanghatag na mo dunay usa kay gayon. Di ko lang i-detalye na pero amo ning kinay. Amo ning experience. Manghatag manguntag kana bitaw na mga katalagman. Kami des DYHP na mga katalagman linog sa Bohol dito mi, linog sa Negros dito mi. Mga canned goods, mga uban katong kamong mga listeners na mo na hinumdum mo na. Biyahe mi dito among gihatag kato mga hinabang. Dunay among LGU nga naabtan dito. Nga ang mayor dito day bahala nagdi mahatagan niya mga tao kung dili na mo i-turn over ang among hinabang niya. Isus Ginoo ko. Hinumdum ka na day. Di lang ako i-mention na lang ako na kay eventually kadugayan nakakuha naman lang mi adto. Amo ginan nga kini nga among mga hinabang gikan ni sa mga tao. DYHP mo tunol ani dito para amo po mahimamat ang among mga listeners din eh. Di masamsugot. Ayaw ito ayari na dire kay kami ray mo distribute. Gusto po nga sila na po may musikat dito di ba? Kami di mingon nga mo onsa. Ang among makahimamat mi. In fact nagtapok ang mga tao dito kay gusto gani mo himamat sa DYHP. Mga listeners man mo. Sus nangita ni Inday Ken Galinian nila ni Inday Bambina hinumdum kato day. At
atong area dito, di na ko nang i-detalye na lang kay para di na tayo magkapasakit na dito in a way na okay naman sa ito kadugayan. Di man, paugat ang mayor ba? O paugat ang LGU nga dili mi pahatagon sa mga biktima kung dili na mo i-turn over dito sa LGU. Sila mo among i-turn over ang mga hinabang, mamani kasagaran na hitabo ba sa uban? Mo turn over na lang ka na may mga organization, Couples for Christ Pananglitan, Family Life Apostolate o katong uban nga mga kuba. Mga donasyon ihat-ihato dito. Ihato dito sila mo gusto nga mo distribute dili. Kay gusto nila nga iyari na mo kami na ibahala. Kadto na kami mismo naka-experience miya na nga amo ning hinabang sa DYHP gikan sa mga listeners ning ami among i-distribute. Kana mga nasunugan mo man among style nga kuan. Agi po na mahigala nga nakahimamat sa binila nga mga among mga listeners. Dili mo sugot kadtong LGU dito ang mong giadto. Kung dili na mo i-turn over dito sa ilang LGU kay sila na kunoy bahala. Di mingon ko nga kung mauhon na daghan na ba kay mga tao? Kay itong mga tao sa dito indikin mga listeners DYHP. Maglisod mi anang kalakiha. Iyo sa bahala, og di mo kuan bahala, dili mi mo sugot nga mang distribute mo din Ano, tiyan mo kaway batasan. So bahalag mag nanaw tay hinabang para sa mga tao, basta dili ang iya may matuman, na bahala na. Inana to, mo tong kinayaha ining Gwen Garcia. Amo na experience. Nga bahala, okay na lang sila. Di mo pwede mo hatag din dili mo dili mo turn over. Ako naka-appreciate ko daykin kanini ang okay tong nahitabo sa Naga ha. In fairness ining Mayor dili man si Mayor Chong adto Mayor iyang anak si Mayor Christine Chong pag nahitabo bitaw taon tong landslide sa Naga. Kami sa KBP ang hinabang sa dito. Ang ila dili sila sakto to day. Naman ko yung mga organizations nga gusto po taon mga biktima mo comfort sa mga biktima kay kami mga stars DWHP ni panghatag na mo di lang minanghatag dayon amo silang gi-comfort na may mga program sad nga amo sang na madami mga komedyante na ba apil na sa among mga program dito ini kabot. So katong style sa Naga nindot sa tuinday ken nga ingon Naga kamoy mo distribute pero coordinate mo na mo diri para kami maoy mo designate asa mo dapit kadaghan na may nitabang day. Sakto to yung nagiwat. Ako nag-appreciate ko ato kang Christine Chong. Coordinate mo sa City Hall. Kaya City Hall may mo assign day ngadto mo dapit sa kuan. Kinumdum ka to ken. O kay daghan naman ang kuan dito ang usa ka organization dito palbutanta ang unsa na nga mga organizations mo nag-donate dito sa Picas Barrio. So coordinate mo parang kami mo ingon nga ngadto mo sa Picas Barrio panghatag. Pero kamoy manghatag. Adto mo Picas Barrio ana ba? Sakto to. Ano sakto? Dili kay i-ari na dili kay kami na manghatag tanan ana. Aron sila mo sikat mga higala. Na ipal ba? Ha? Mo ni tabo ining distribution mga kagalaan. Inana kasalbahis. Bahala mahikawan ang 71,000 ka mga subuanon. Basta di mo musugot sa kung gusto, di mo musugot sa gustong gawin, away, mahita mong hatag. Ay, tabo, BRT Terminal, kausik taon, kwartas katauhan. Ambot usay nasuka ni Gwen, dahil nga, ay, pabungkag na, bungkag. Wata to niya pasugdi. Kita man siya kada adlaw nga na nagtrabaho. Wa pa unta mahuman, imo yato ginan nga, di ko gusto nga makuha ni din matabunan ang Kapitolyo. Pila pag-ingon? Sus, gipasagdan hanto na human na. Pagkawan na, yung ipademolish na kay magkasalipon sa Kapitolyo, inana kasalbahis tong tawhana. Ay! Mao toy, dugay-dugay mo nakamat ngo, no? Karon ay, friends man din sa Diskaya. Ay! Atong isunod paghisgot. Kini ni ang bulk water project sa Alegria o sa Malabuyok.
Diagi permangguin, ha? Yang gi-award nga to mahigala sa St. Gerard Maniday. St. Gerard, namili sa itong, pili lang ka, unsa may mo, Alpha and Omega, St. Mateo, St. Gerard.